Mayong udto naman sa inyo mga kaigsunan dinha sa Davao o salamat sa Ginoo nga makapadayon kita sa atong pagtuon nahinungod sa paglaom nga usa sa mga katangian o kinaiya nga batunan or mag-abot sa atong ginabuhi kung naa na kita sa Ginoo, naa kita kay Kristo. Nini nga udto atong pagatun-an ang topiko nga the abiding character of hope. Buting nun nga ang paglaom nakabunga kini o magpabilin nga matinumanon. Siguro ka ng kinaiyang abiding matinumanon nga nagpabilin o nagpabilin kita tungod sa paglaom. Tungod kay ang Kristohanon nga paglaom labi na gyud sa pagbalik ni Ginoong Kristo ug ang iyang kaluwasan, dili man lang kay wishful thinking na naot untang mahitabo kung moabot panghinaot nga murabag na ato lang wish ba, di man ingunana ang atong pagtuo o gibatunan nga conviction tungod kung atong pagaysugutan ng atong balikan ang ginatudlo sa Biblia nanungod sa pagbalik ni Ginoong Kristo o kanyang kaluwasan. Nagpasigurado gyud ang Ginoo, kay man bakakon ang Ginoo. So doon na kita'y tinuod nga paglaom, buhi nga paglaom. Ug naa ni real nga impact ba, naa ni epekto sa ato kinabuhi sa tinud-anay nga bahin. Atong masumada ni nga ang Kristohanon nga pagginawi mao ni nga statement, he abides in Christ o nagpabilin siya kay Kristo. Nagpabilin. Buting nun nga dili siya nga murabag dala lang sa panahon or taas usahay maubos ingon ana, kundi nagpabilin ba, consistent ba. Now, kining pagpabilin ato naman ni nahisugutan o natun-an sa nagahisugot kita sa topiko sa kalipay. Pero kining topiko ma-emphasize gyud nato gihapon kung maghisugot kita og paglaom. Kay sa atong natun-an sa Roma 15:13 nito miaging adlaw, ang Dios ang tinubdan sa paglaom o naghatag usab kanato kalipay sa Roma 15:13. Now, sa 1 Juan 2:28 hangtod sa 29, unsa may makadasig nato nga magpabilin kay Kristo. So basahon ko ng duha ka bersikulo no sa 1 Juan 2:28-29. Mga anak, pabilin kamo kaniya aron dili kita mahadlok o magtago tungod sa kaulaw kung maabot na siya. Nahibaluan ninyo nga si Kristo matarong, busa makasiguro gayud kamo nga ang tanang mga tawo nga nagabuhat og matarong mga anak sa Dios. Maabot ang panahon nga maabot si Kristo, unya matubang ta sa iyang hukom. Mao ni giingon sa mga binuhatan 10 bersikulo 42 ug Roma 14:10. Moabot nga magatubang kita sa iyang hukmanan. Mao ni gitawag nga the judgment seat of Christ, no. Dili ni paghukom aron maimpierno kita, kundi paghukom ni sa paghatag og gasa. Okay? Kadtong mga nangamatay o mga dili Kristohanon kay dawat ni Ginoong Kristo, hukman sila sa kalayo sa impierno. Pero ang mga Kristohanon, kung matubang kita sa hukom ni Kristo, dili ni kay tambog kita sa impierno, kundi para ni paghatag og ganti or hatag og rewards. So, unsa may makadasig nga magpabilin kita sa kay Kristo, aron di kita maulaw sa iyang pagbalik, di ba? Magpabilin ka mo aron di kita maulawan sa iyang pag-abot. So, kining pagpabilin, simple o sa simple nga kahulugan padayon, okay,
murag nagaantos, no? Endure o nagapabilin. Hisgot kini sa usa ka Kristohanon nga nagmatinumanon sa iyang kinabuhi, sa tibok niya kinabuhi sa kay Kristo. Kung tinuod kitang nagdakawat ni Jesu Kristo, ang atong pagkamatinumanon consistent ba? Dili nga up and down. Nagpamatuod nga sila tinuod nga mga gintutunan ni Ginoong Kristo. Unsa man ang pagpamatuod nga tinuray gyud kita nga tinun-an ni Ginoong Kristo. Juan 8:31. Unya mingon si Jesus sa mga Hudiyo nga mituo kaniya, kun magpadayon kamo sa pagtuman sa akong mga gitudlo, tinuod gayud nga kamo ako mga tinun-an. Okay? Kung nagpadayon kita sa pagtuman sa iyang gitudlo. Now, dili ang pagtuman sa iyang gitudlo mo na ihatang nato kaluwasan, kundi nagpamatuod nga kita tinuuray nga iyang mga tinun-an. Una bes, nakadawat ta ni Ginoong Kristo, natag kita kinabuhi nga walay katapusan, nakaanggo kita relasyon sa Ginoo, nagmatinumanon, nagpadayon, tungod kay may kinabuhi. Okay? Kanang pinulungon nga nagpadayon nining bersikulo, parihan ni sa 1 Juan 2:28 nga nagpabilin. So, nagpadayon sa pulong sa iyang gitudlo. Giingon po sab ni Kristo dinha sa Juan 15:9. Unsa man ang gisgutan ni Kristo dinhi nga atong unsa nga bagay nga magpadayon kita. Okay, sa Juan 15:9 mo ni ang pagtudlo ni Kristo nga kita mga sanga sa ubas, no. Ingon niya sa bersikulo 9, Juan 15:9. Kung unsa ang paghigugma sa amahan kanako, mausab ang akong paghigugma kaninyo. Pabilin kamo sa akong gugma. Okay, na naman din ang pag-isgot na di na kita magpabilin siya pulong, kundi magpabilin kita sa iya gugma. Sa sunod nga bersikulo, unsaon man nato pagpabilin sa iyang gugma? Bersikulo 10. Juan 15, bersikulo 10. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin ang akong paghigugma kaninyo. Sama nga ako nagatuman sa mga sugo sa akong amahan, busa nagpadayon usab ang iyang paghigugma kanako. Kung tumano nato ang iyang mga sugo. Now, dili ang pagtuman sa sugo sa Ginoo mao'y nakahimo nato nga Kristohanon. Kundi una bes nahimo kitang Kristohanon mo na nga malipayon kita nga mutuman siya sugo. So balikan nato ang 1 Juan 2:29. Tapos nga giingon ni Juan dinha sa bersikulo 28 nga magbabiling kita kay Kristo. Iyang gihisgutan kung unsa ang timailhan sa pagpabilin. Unsa man ang marka sa usa ka tawo nga nagpabilin sa kay Kristo o nagpadayon sa kay Kristo. Mo na sa bersikulo 29, 1 Juan 2:29. Mga anak, pabilin kamo kaniya aron dili kita mahadlok o magtago tungod sa kaulaw kung maabot na siya. Bersikulo 29. Nahibaloan ninyo nga si Kristo matarong busa, makasiguro gayud kamo nga ang tanang mga tawo nga nagabuhat og matarong mga anak sa Dios. Ang nagatuman o nagabuhat og matarong mga anak sa Dios. Buting nun nga ang isa ka Kristohanong nag-iyon siya nga Kristohanon ako, makita na to iya track record nga nagpadayon siya sa pagbuhat ng matarong. Dili man perfect, no? Dili man nga dili siya makasayo, pero nakita mo yung nasinati nga naagay murabag kakunyag or kalipay nga sundo niya ang kabubuton sa Ginoo. Mo na ang isa ka espiritu sa kaluwasan nga giluwas kita unto good works. Giluwas kita aron maghimog maayong binuhatan. Dili kita naluwas sa paghuhimog maayong binuhatan, kundi giluwas kita sa hingpit nga sakripisyo ni Kristo Jesus sa cross. Pero humani ana, giluwas kita aron maghimo og maayong binuhatan.
nagabuhat og matarong, nagakumpirmar na nga anak gyud ka sa Dios, kay nakita ko nga nakita ko ang pagkamatarong sa imong kinabuhi, no? Another nga gisugi sulat ni Juan dinhi sa 1 Juan 2 bersikulo 6, ang nagaingon nga siya anaa sa Dios kinahanglan nga magkinabuhi sama kang Hesukristo. Kung may claim kita nga iya ako sa Ginoo, makita dapat nga nagkinabuhi kita kasama or susama kang Kristo Jesus. So ang pagbabilin kay Ginoong Hesukristo nagapamatuod nga nagakinabuhi kita nga nagmasinulundon sa iya pulong. Okay? Ang pag-abide ni Kristo ginapakita na sa pagkamasinulundon sa pulong. Ang iyang pagsunod mo resulta gyud ni og matarong nga pagkinabuhi og athag nga ebidensya nga gintuton-an gyud siya ni Kristo, tinun-an siya ni Ginoong Kristo. Roma 6:16-22, 1 Juan 3:10 o Juan 8:31. So pamalandungan nato ni kung atong ikonsidera itong mga bersikulo nga akong gibasa, unsa may inyong maistorya or unsa may inyong mahunahuna sa usa ka tawo nga mingon siya nga ako tinun-an ni Kristo pero ang iyang wala niya sunda ang mga pulong sa Ginoo, dili siya nagkinabuhi nga matarong. So naay discrepancy ba sa iyang giingon o sa iyang pagkinabuhi? So balikan ko sa 1 Juan 2:19. Ingon pa din ni Juan nga subo nga naay mga nagiingon nga Kristohanon sila. Gaingon lang. Pero mibiya sila sa simbahan. No? Sila nigon nga kami mga Kristohanon, pero sa dugay-dugay mibiya sila sa fellowship sa simbahan. Unsa may ginapakita sa ilang pagbiya? Kay mahimo nga ming ingon sila nga mituo sila ni Kristo niya, mahimo nga mituman sila sa ordinansya sa pagbautismo, na bahin na gyud sila sa iglesia o sa simbahan, pero miguwa later on miguwa. So ingon ini ang panahom o giingon ni Juan dinhi sa 1 Juan 2:19, bisan uban sila kanato kaniadto, dili nato sila tinuod nga mga kauban. Kay kung tinuod pa nato silang kauban, wala unta sila mopiya kanato. Apan mibiya sila o kini nagpaila nga dili nato sila tinuod nga mga kauban. Na mao na ang masubo nga kahimtangan sa panahon ni Juan, na ay mga mibiya. Pero ang panahom ni Juan dinhi nga ingon pa niya, kung tinuod pa silang Kristohanon, wala unta sila mobiya kanato. Pero kay mibiya man sila, kini nagpaila nga dili nato sila tinuod nga mga kauban sa una pa. Murabag ang paglahutay, ang pagpamatuod nga tinud-anay ang tao, di ba? Miskan ni sa kaminyoon, no? Ang kaminyoon, babaye, lalaki na kahigugmaay niya nagsaad nga mag-inunungay. Mga bata pa, mga butang nato 24, 25 anyos, mga bata pa. Pero makita nato nga tinud-anay ang ilagyod nga relasyon pagigugmaay tungod kay ming lahutay. Dili kay pagabutog tud pulo ka tuig, 15 ka tuig, nya magbulag. Ang kay Juan dinhi nga kung tinuod dili mo hitabo nga mobiya, magpabilin.
So kini nga panguna-una naga maatong mapamanulungan mausisa nga atong kasing-kasing nga di kita mag laom-laom lang nga ay basing Kristiyanon ko basin di man. Ikaw man kay balo man ka unsa ang naa sa mo kasing-kasing kung unsa gyud ang imong relasyon sa Ginoo. So di nimo i-presume kay sa ako nang giingon ato nang gintudlo ni sumala sa pulong sa Ginoo. Dili ang atong ginahimo, dili masukod ang atong relasyon sa Ginoo sa atong ginahimo nga ay nagsimba man ko pirmi, nagtuon man ko sa Biblia pirmi, nagaampo man ko pirmi, gihimo na ko ni gihimo na di naman kundi nakadawat ka ba ni Ginoong Kristo niya na punan ka or napuy-an ka sa balang espiritu kay ang pagka-Kristohanon si Kristo ang nabuhi sa ato kasing-kasing o siya na ang nanahan o napuyo sa atong kasing-kasing ilagi sa presensya sa balang espiritu. Mao na siya nga atong gahom nga makapadayon. Kaya kung wa kay kinabuhi. Di ka makapadayon. Di pwede nga sundog-sundugo na nato ang Kristohanon. Di pwede nga ugaya-gaya ba. Hasta kanus kita makasundog. Di man ta di na to ni ma-fake ba. No? Hasta kanus ang ma-fake na to na di tinuod. Unas tanan excuse me sa tubangan sa Ginoo di ba na to ma-fake ang atong pagkatinud anay ba o pagpakaroon ni ingnon nga pagsunod sa Ginoo. Di na to madayaan ang Ginoo. No? So sisahon gyud nato kay kining topiko o kining kamatuoran sa paglaom nga kita nagapabilin tungod kay may buhi kitang paglaom. Mauni ang test gid ba? Sukod nga iiyay gina sa Ginoo. Kay nagalungtad yun, di kita maluwas tungod kay nang lungtad kundi because tinuod kita nga luwas na daan mao na nga naglungtad. Ipikto ning pagpadayon tungod kay tinuod sa the beginning, di ba? So ang paglaom nga naa nato kay Kristo kini nga paglaom moapekto ni sa tanang bahin sa atong kinabuhi. Dili ni kay sa usa lang o duha ka bahin, tibuok na tong kinabuhi. Mao ni ang tama biblical nga usa ka tawo tinuod nga tinun-an ni Ginoong Kristo ug duna siya'y paglaom nga mobalik siya ug mahulagway ang kinabuhi nga matinumanon or obedient, no, masinulundon sa kabubuton sa Ginoo. In fact, sa gingong panihuan ang pagkapakyas sa pagpadayon diha kay Kristo mauna ang timailhan nga basin the beginning sa sinugdan pad dili tinuod impostor nagpakaroon ingnon. May uban nga ingon sila nga naintindihan ko man ang kaluwasan kanang si Kristo namatay, inulsulan ko akong sala, magdawatong ko siya akong kasing-kasing, nagampo ko nga nagkadawat ko ni Kristo sa una pa. So sigurado ko nga nahimog yun ako itong desisyon. Ma-explain nila ang gospel, mayong balita, yung panila nga gidawat yun ako si Ginoong Kristo, pero kung imong tanawon nagkulang ang pagsunod sa Ginoo, then maingon pa sila nga sigurado ko sa kaluwasan, siguro basin o pangunahuna lang na head knowledge lang, dili gyud sa kasing-kasing. Usa ni sa murag faults bitaw kana bang wa kayo masabtan o dili kayo masabtan ang pagka kanang konsepto sa born again.
ng regeneration, ng born again, na tao pag-usap, dili na sabtan. Kaya nang pagka-born again, gibag-o gyud ang atong kasing-kasing. Dili na pwede nga midawat ko ni Hesus Kristo niya, pila na katuig niya. Di gihapon ka, o ang usa ka tawo nga nag-claim nga naabay kadasig nga sundon niya ang Ginoo, nga magkinabuhi siya nga balaan. Di man siya perfect, pero naabay yun ng kakunyak, naabay yung desire ba, ang paghandom nga sundon ng Ginoo. So, sa panahon nga gidawat na to si Ginoong Kristo sa atong kasing-kasing nga Ginoo nga luwas, gipun-an kita sa balaan nga espiritu o dunay gyud tinuod nga transformation. Real siya, no? Kung atong basahon ng 2 Corinthians 5:17, Pilipos 2:3, si Episo 2:10, mao na ang mga bersikulo nga nagaingon nga may mga transformation kapag kabago. Usa sa mga pagtulunan jud nga atong batunan kanang pag-indwell, no? Pagpuyo sa balang nga espiritu sa atong kasing-kasing. Kaya ang balang nga espiritu maura man siya man gyud ang makahatag kanatong kinabuhi. Walay kinabuhi kung wala ang balang nga espiritu. Episo 4 bersikulo 30. So ang atong abilidad nga magpabilin kita sa Ginoo, ngano nga makapabilin kita kay Kristo, sumala gyud na sa atong gahom nga mao nang balaan nga espiritu sa atong kasing-kasing. So, kung naang balaan ng espiritu sa atong kasing-kasing, may rason nga magpadayon kita. Kaya naaman ang gahom, di ba? Mauna ang makakuha sa ideya nga ang pagpabilin, kaya nagpabilin ako, tinuod ako sa Ginoo, pero ang kinsa man ang gahom nga atong diin nato gikuha ang abilidad o provision or para nga makapadayon kita sa Ginoo sa ato bang kusog o sa pagsalig sa balang nga espiritu sa ato kasing-kasing. So mauna nga sa pagpabili nato sa kay Kristo, ang tuli ang natabuan na nga ang balaan nga espiritu mao ang magdumala sa ato kasing-kasing, no? Kay ang balaan nga espiritu siya gyud ang atong gahom. Okay, balikan ko ang 1 Juan 2:27. Kay pagkatapos nga si Juan nagaingon nga kung kita nagbabiling kay Kristo, dili na kita maulawan sa pagbalik sa Ginoo nato. Tungod kay ang balaan nga espiritu mao ang nagatudlo kanato sa tanang mga butang. 1 Juan 2:27. Kung wala ang balang espiritu, wala kita gahom, no? So pamanunungan nato ni gitudloan kita nga magpabilin kay Kristo. So lain nga bahin gitudloan kita nga magpasakop sa balang nga espiritu or magpapuno sa balang nga espiritu. So ang pagpabilin kay Kristo ato bang responsibilidad lang? Duha ni ka aspitong atong tanawon, no? Kinahanglan nga mo effort pud ta nga magpasakop or magmatinumanon. Pero dili sa atong kusog, kundi tungod kay naa ang balang nga espiritu sa atong kinabuhi. So balanse ni. Okay? Dili lang ni nga passive nga Ginoo na bahala, no? Bahala ng Ginoo. Passive. Kundi Lord, gusto gyud nako nga magpabilin sa imo. Gusto ko magmatinumanon. Sundon ko imong pulong, sundon ko imong kabubuton. Pero di ko nako kaya sa akong gahom. Salamat sa balang espiritu nga gihatag kanako naa sa ako karon nga kaniya ako magsalig nga mahimo nako ni. Itap nato ang gahom nato. Mao nang presensya sa balang espiritu. Pareha sa mga ubang bahin sa atong kinabuhi nga Kristohanon, kaluwasan ang pagbabili ni Kristo atong
responsibilidad o responsibilidad po sa Ginoo. Kay gasaad man siya sa matag usa ka mga tumuluo nga himayaon ta niya o iya kitang iga pagmatarong, di ba? Roma 8:29-30. Gasaad man siya nga dili na kita mawala sa kamot sa anak, no? Juan 10:28, walay makaagaw kanato gikan sa kamot sa Dios. Walay makapahimulag kanato sa pagigugma sa Dios, Roma 8:39. O nagapadayon siya sa paglihok sa ato kasing-kasing hangtod sa pagbalik sa Ginoo, Pilipos 1:6. Pero napoy giingon ni sa Mateo 24:13 nga magpadayon kita or endure to the end. Mag-endure to the end. Unya hawiran nato ang atong pagtuo, Hebrews 4:14 o Hebrews 10:23. Unya kinahanglan po nato nga magtiyaga kita, magantos pagpabiling kaniya, Roma 2:7. Murabag ngano man mayon Ginoo nga siya ang galihok sa ato, pero ingon pa magtiyaga ka or maningkamot ka, wa nay konflikto. Kay ngano man pareha ni sa duha ka relay sa train ba, dili ang train makadagan kung walay duha ka relays, no? God's responsibility ug man's responsibility. Ang saad sa Ginoo gihimo sa Ginoo usa ka relays, kita sad naa po tay responsibilidad nga commitment nato, no? Maghimo kita sa atong dapat nga himuon. So ang malampuson nga pagpadayon nga nagpabiling kita ni Ginoong Kristo tungod sa paglaom nato ni Ginoong Kristo. Okay? Balancing nga tabud nato nining duha ka kamatuoran, God's responsibility o human responsibility. So si Pablo na may edad na siya ug hapit na siya mamatay, may testimonyo siya, no? Giingon niya sa 2 Timothy 4:7. Doon ay mga aspito niya ang giingon din ito. Kining tao nga hapit na mamatay, manugun-tugon na o importante ng ilang mga ginasulti kay tugon na kung sa importante. So mao ni giingon ni Pablo sa ikaduhang Timoteo 4:7. Gibuhat ko kutob sa akong mahimo ang pagpakiglumba ug nahuman ko na kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. So na siya nga, I have fought the good fight. I have run the race, no? Napakig-away ako. Gibuhat ko akong mahimo. Naayang di si Pablo tapulan, di si Pablo nga lawas na bitaw ko. Di lingon na. I have fought the good fight. Yung siya nga, napakiglumba ko. Gituman ako ang kabuton sa Ginoo. Giampingan ko ang akong pagtuo. So, dili ningon si Pablo nga tungod kay luwas siya pabaya sa siyang kinabuhi. Ngano man nga naaman siya niining pagpaningkamot, nagpabilin sa Ginoo, napakiglumba, napakig-away, giampingan niya ang iyang pagtuo. Grabe ang iyang commitment. Ngano man, kay sa bersikulo 8, 2 Timothy 4:8, ingon niya, ug karon may gitagana ang Dios kanako nga ganti sa pagkamatarong, nga iyang ihatag kanako sa adlaw nga siya maghukom sa tanan. Ug ang iyang paghukom matarong, dili lang ako ang gitagan-an niyana nga ganti, kundi ang tanan usab nga nagapaabot sa iyang pagbalik. Natunta nga mao ni atong masturya sa nagalaom kitang naagyoy ganti. Pareha kita ni Pablo, no, nga di masayang atong kinabuhi, no. Tagaan ta sa Ginoo kay gayonan nga makapadayon sa pag-alagad niya. Morning akong encouragement sa ato tanan, no. Di nito ingnon nga tiguang na ko pastor, no, sayang bata-bata pa ko nakabati sa may balita o nakaamgo aron di ko mahitumpawak sa akong kahimtangan karon, nasayang akong kinabuhi. Now, di ka mag-ingon na kay
gipanugot na sa Ginoo, naituyo ang Ginoo og dili pod ulahi ang tanan. So may usa ka manugsulat nga si C.S. Lewis mo niyang giingon, di na nato mabag-o ang atong ano nga di na nato pwedeng baguhon to. Di na to pwede. Kung milabay na itong ang tubig ko na milabay sa ilawom sa tulay, di na mabalik. Pero pwede kita nga magsugod og bag-o karon and then maglain ang atong ending, di ba? Pwedeng balhino na to ang atong pagsugod karon, we can or magbag-o kitag sugod karon para mabag-o pod mag-change ang ending. Okay? So we can start a new start in order to change the ending. Okay. So mao po na atong himuon. So, kung diin ka nakaila sa Ginoo, sugod kag bag-ong pagkinabuhi aron mabag-o pod ang ending sa imong kinabuhi. Ug nya na maparihan kita ni Pablo nga maingon ta, away ko sa Ginoo, gidagan ako lumba, gituman ako ang kabubuton sa Ginoo. Nya mao nay saan sa Ginoo nato, no, nga adunay gantis pagkamatarong, no? Di man ni pa una-una o ang lumba or ang pagkakristyano di man ni pa una. Okay? Kay ang Ginoo sovereign, ang ato kaluwasan dili ni nga ikumpara nato sa iban nga na tay man nasayang no nga mga kabahin na, pero papas naman to sa dugo ni Ginoong Kristo. Makasugod kita panibag-o nga pagsugod. Okay. So inautong kining atong paglaom bilang mga Kristohanon, nakatulak nato, nakatukmod nato nga mahimong matinumanon kita hantod sa pagbalik sa Ginoo. Magmatinumanon kita sa iyang pulong, sa pagkinabuhi, dili kita magpabaya sa itong kinabuhi. 1 Juan 3:2 na mubalik si Jesucristo niya, dili kita kabalo kung sa matabo niya na, but we know that when He will come, makita na to siya pa. We can see Him as He is. Mo nag-ingon sa Biblia sa 1 Juan 3:2. Si Pablo, sa katao nga, driven gid siya, no? Nadasig gid siya sa paglaom tungod kay dunay umaabot nga walay kinutuban nga kinabuhi kauban sa Ginoo. Gapikig-away siya, gapikig-bisog siya para kay Kristo, nagapadayon siya, He endured to the end. Kini ang ebidensya nga duna siya paglaom. Mao po ning ebidensya nga duna kita paglaom kung nagpadayon kita. Ang atong mga pamatasan, atong lifestyle, magbag-o o may kadasig nga maulang gini ang tinuuray nga pursot sa kinabuhi nato ba. Di na ta magliko-liko pa, tuliron na itong kinabuhi kay naa ang atong pagtamod nga mubalik ang Ginoo. Ug doon na kita'y palabuton, no, sa pagbalik. So unta nga niining atong ginatun-an ini nga udto matapos na atong topiko sa paglaom nga mauni ang atong resolve, mauni atong resolve sa ito kasing-kasing Lord, sa imong grasya padayon ko tungod kay nakoy buhi nga paglaom sa imo. Doon na kita'y lig-on nga baruganan o gitamdan nga kamaturan nga mo'y dasig nato nga magpabiling kita. Di ta magpatarong sa mga himuon sa diablo sa atong kinabuhi. So daghang kayong salamat sa inyong pagpamati. Natuntang ang Dios magpanalangin nato nini nga udto.